Hapon, sir. O, sige, pamatay kayo na mo. Ang bukod kinahanglan. Tumbling sa motor wa. Hindi tumbling sa motor. Ano salang? Merkulis. Merkulis. Sa man, nauna ka sa motor, lahi. Na gyud. Nauna ka. Pero kung sa imong gipamatay karon, Pero mo. sakit mong paminong, Maulo ko maulan ba. hindi pa maulan. Pero kamote, ilong sa pa. So, kita nanda ba kung ano rin? Tapos ba? Pero nga, asa dapat ang pinain na pamilya nimo nga nasakit. Dahil sakit diri, kanang murag kilid sa kuan. Diri dapita, murag nakilid sa may tako. Asa pa lain sakit dito, sakit asa pa lain. Ora man green ako. Ana, paano lain? Asa ganyan balay? Sa kuan. Sa Wangon. Biyaw. Biyaw. Biyaw punta biyaw, dipon. Adili na to kay mga ito. Sa padulong Claudian. Papikas. Diri Dire, papikas. Gabaw naman. Okay. Shout out sa taga Biaw. Yan, daghang kay ko customer sa Biaw. Mananaw na po na ron sila. Sige sir, tanggalan t-shirt. Maana yung shirt? Sige, ana daw. Sige, sige. Tanggalan t-shirt sir. Yan, luwag lang na shirt. Ha? Ini ko sa hawak. Lutak, log. Log muna. Kamu kata. Kamu kata. Sos kamay lo sir. Sos kamay. Okay. Erong sos kamay. Erong lang. Tama na. Ana, okay ka na. Terima mo, lengko rin. Para kita mo. Dihil. Kaya niyang daog na. Yan, nagtagamera. Dito, likod mo. Suma. Alcohol. Kaya na kata. Nagpuan ko, maris lang din. Nak? Sanction. Talaga nagtagamera. Ibigay mo mo. Asa nang bugas pa? Nawag ng bugas. Yang isa oh, yang isa ke bang. Anak ko dako dire, ang gamay-gamay dire. Dua may loton ran? Kasi ka daw. Nahadlok na siya. Isa lang. Mga isa na lang Ah. ay nahadlok siya. Hadlok man. Ano man? Hadlok ka sa tighilot? Ini din pangajar. Julito. Puro mo. Puro ka ng bako. Ang malit ako ka. Kanas na pagkako. Ini katanya tetap. Or
sa kalas na hilot siya, or masad. Sino po? Tuig na, wapa. Isa, tuwa. So ka tuig? Hilot or masad. Ayun po po. Pantay ka na siya. Kani. Kani siya sa lusay na siya ha. Ya kani lusay ya pag di na siya sikitan do, mudapo ni siya mohon yung lang. Kumo nga magpunga ta usahay kung taso sa akin ha. Ano siya singot o ka singot ka ha. Ano ko sakit? Hindi nga nag-agay. Ano nagagay si Kupa? Ano gal kayo? Lamig na lang. Ano kayo oy with video? Ano matulog ba? Ang kasong uli ni Gunaron. Mo ni hilotang ni kaugma pwede ka mag-basketball. Alam, basketball daw lang. Nagkabalo lagi mo sa kuha. Nagatan ako sa nung live yun. Na live na. Hmm. Pero dili ta friend sa Friend na kilot sa traditional. Ay, wala. Binisaya. Kang kuwan lang, ating nga Ah, account. Oo. Kani ang gina-live na ko sa Binisaya ni. Mm. Irikilot ang Binisaya. Mo na yung ginagamit permanente. Puno ng gugetos lang yang nabuhat og bago. Ya daghan pa kay gusto mo kuan ba? Okay, friend. Kita naman sa akong YouTube. Wala. Makalugar mo tanaw, kani ang gihimo na to, mato ni sa YouTube niya. Na ako YouTube kung ganahan mo matanaw, Eric Hilot. Tanaw mo niya, pwede po mo subscribe po mo. Automatic na. Kani i-post man ako ninyo. Ito sa Adlo po siya, basidag di na siya kakuan og ma. Katabaho. ang dili ka trabaho, akong patrabahon. Wala pa ko mahilot nga pagkaugma, makatrabaho gyud. Mana siya, love. Mana ni duol jud ko kay kabalo ko nga. Kalakaw ganit lagi kalakaw. Ako amubad lang ko sa problema sa lawas sa Mao tao. jud. Ayaw ka ni bone cancer. Bone cancer, mayuma, prostate. Ampo lang ka. Oo, ayaw kayo isalig sa mga hilot, ha? Salig lang po sa Ginoo. Ito lang. Pinakalayo nga nagpahilot sa kuanihan niya dire. Ikag Japan. Filipino descendant ako makita niyo to sa YouTube. Kani madisgrasya baga sa motor, dugay pa rin ang maningil. Dugay na sa maningil na ay tuig. Ang pamaol dali, ugma. Pero kanang epekto niya, kanang rumuot mong dughan ni, wala yung lawas. Pagdugay. Okay naman to. Kaya pa man epek, anak mo na ilaki. Kung di sa mahilot.
ring. Kauli-uli sila. Uli na ta. Hindi na ni aray na nagigda oh. Ilang ko, Che. Iguma lang sa panahon.